ginapabuhagay ni Antonio Trillanes karon di ay sa kasamtangan since padayon pa man ang impeachment hearing karon makasama and ang resource person nga gayaw-yaw si Antonio Trillanes naman naman tong AMLC kasama Anti-Money Laundering Council diin gipabuhagay nila nga niabot daw og 6 billion o kapin 6 billion kasama ang inflow og outflow og ingon man katong unsay tawag ato mga suspicious transactions ni Vice President Sara Duterte ingon man ang bana niini nga ni si Mans Carpio kasama moto yung mga gipabuhagay, gipakita, gipresenta o gibutyag sa AMLC kaganina kasama kabahin gihapon sa questionable nga salen ingon man ang accounts nga na-link kang Vice President Sara Duterte. RMN Kuskos Batikos. Ay nagtinabangan ng Joint Forces of the Philippines. Pero mga kasama no, murag kabalakan na sabni sa kampo ni Vice Presidente unbothered rather dili day nabalaka pero unbothered kabalo ba mo kasama unbothered day ni ato ang Vice Presidente karon kay atol pod di ba karon man ang impeachment hearing pagpadayon so kadatong niaging semana I think that was April 14 ba to RadyoMaN Kirby no ang last hearing last impeachment hearing sa House Committee on Justice. So karon lang gipadayon makasama after 1 2 3 4 5 6 7 8 days kasama after 8 days. Nagpahigayon na pod o nagpadayon na sab ang impeachment hearing ni Vice President Sara Duterte. Ug nakita na pod nato karon balik na sa ato ang gihisgutan kasama na ablihan nga hisgutanan kabahin atong unbothered queen kining si Vice Presidente Sara Duterte. Ay nga naman kasama nagpagula siya, di ba? Karon man ni balik, karong adlaw ni balik ang impeachment hearing. Karon pong adlaw nag-upload pud siya sa iyang Facebook page sa Office of the Vice President kasama og Earth Day message. Diba? Sige, wala pa bitaw kaayo mo'y gibug-aton sa ako ang mga pasan nga problema ni VP Sara karon ba? Murabag ka nang wala pa say pakialam ana.